Susiha Ginoo ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo sa makausa tagbawa ko. Punon mo ani ako Ginoo. Susiha Ginoo ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo sa makausa tagbawa ko. Punon mo ani ako. Kupti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo sa makausa tagbawa ko. Punon mo ani ako. Kupti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo sa makausa tagbawa ko. Punon mo ani ako Ginoo. Ang Ginoo atong himayaon karong adlaw sa atong pagsimba ug pagdaig kaniya ug bisan sa atong pagpadayon sa libro ni Juan ato karong hisgutan ang
Juan Kapitulo 5, 1 abot sa 18, ug atong padayonon pagtan-aw ang gihimo sa atong matuod nga Dios, matuod nga tao, si Ginoong Hesus, ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa kalibutan, ug nga ang tanan nga makadungog, mubasa ug makapatalingog sa iyang pulong, ang balaang espiritu mo himo ug espirituhanon nga kalihukan ug pagbuhi sa espirituhanon nga bahin aron ang pulong sa Dios moturog ug mabuhi sa tagsatag sa kasing-kasing tuhuan si Ginoong Hesus nga personal nga Dios ug manluluwas ug hatod sa kinasing-kasing nga paghinulsol ug mudala og kabaguhan ang pulong sa Dios. Atong basahon ang unang 18 ka bersikulo sa Juan Kapitulo 5. Tapos niini may gisaulog nga usa ka piyesta sa mga Hudiyo ug si Hesus mitungas ngadto sa Jerusalem. Ug sa Jerusalem duol sa pultahan sa mga karnero na ay tuburan nga sa Hebrehanon ginatawag og Betsata nga may 5 ka portiko. Dinhi niini managhigda ang dakong panon sa mga masakiton, lakip sa mga buta, sa mga bakol, sa mga paralitiko. Sila na nagpaabot sa pagliw sa tubig. Kay may mga panahon nga ang manulunda sa Ginoo manaog ngadto sa tuburan ug ang tubig iyang kutawon ug ang makauna sa pag-ubog human makutaw ang tubig siya mamaayo sa bisan ang sakit nga iyang giantos. Ug ditoy usa ka tawo nga nagmasakiton sulod na sa 3 ug 8 ka tuig. Sa pagkakita ni Hesus kaniya ug sa nasayran niya nga siya naglubog na dito sulod sa hataas nga panahon, siya miingon kaniya, "Buot ka bang maayo?" Ang masakiton mitubag kaniya, "Senyor, wala ako'y tawo nga makatunlob kanako ngadto sa tuburan. Inigkutaw na sa tubig ug sa diha nga manimbasog ako sa paglusad. Adunay lain nga makauna kanako sa pag-ubog." Ug si Hesus miingon kaniya, "Bumangon ka, dad ang imong higdaanan ug lumakaw ka." Ug diha-diha ang tawo naayo ug gidala niya iyang higdaan ug milakaw. Ug kadto adlaw nga igpapahulay. Tungod niana ang mga Hudiyo miingon sa tawo nga naayo, "Adlaw karon nga igpapahulay ug ginadili kanimo ang pagdaladala mo sa imong higdaan." Apan siya mitubag kanila, "Ang tawo nga nag-ayo kanako miingon kanako, dad ang imong higdaan ug lumakaw ka." Ug sila nangutana kaniya, "Kinsa bantuhan ang nag-ingon kanimo, dad ang imong higdaan ug lumakaw ka?" Apan ang tawo nga giayo wala mahibalog kinsa sanglit si Hesus milikay naman tungod sa panon sa katawhan ni adtong dapita. Human niini gikahibalag niya si Hesus. Siya ni Hesus sa sulod sa templo ug si Hesus miingon kaniya, "Tan-awa, maayo na ikaw, ayaw na pagpakasala aron dili mahitabo kanimo ang labi pang mangilad." Ug ang tawo milakaw ug iyang gisuginlan ang mga Hudiyo nga ang nag-ayo kaniya mao si Hesus. Ug mao kini hinungdan ngano nga si Hesus gilutos sa mga Hudiyo kay kini gibuhat man ugod niya sa adlaw nga igpapahulay. Apan si Hesus mitubag kanila, "Ang akong amahan nagpadayon sa pagbuhat bisan pa hangtod karon ug ako nagabuhat sa ingon man." Ug mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw nga igpapahulay kundi tungod usab kay ang Dios iya man gitawag nga iyang kaugalingong amahan ug sa ingon ni ana nagpakigsama siya sa Dios. Magampo kita. Ginoo, pinaagi sa gahom sa imong pulong nga hait pa kaysa espadang duhay sulab. Ikaw magahatod sa matag usa kanamo sa tinuoray nga pagtuo, pagsimba, pagdaig kanimo. Bisan pa balaang espiritu, ikaw magabuhi sa tanan nga makakita, makadungog, makapatalingog sa imong pulong, magabuhi sa espirituhanon nga bahin. Muturok ang tinuoray nga pagtuo kang Ginoong Hesus nga siya namatay, gilubong, nabanhaw,
ug ang tinuray nga pagtuo muhatod ug kinabuhing dayon sa magtutuo, muhatod sa tinuod nga paghinulsol sa mga kasalanan ug muhatod sa kabag-uhan sa kinabuhi. Salamat Ginoo nga imong pulong hait pa kaysa espadang duhay sulag ug maula may makalagbas sa utlanan sa espiritu ug kalag ug maula may makausisa sa tanang naa sa kinasuluran sa matag usa kanamo. Mahimaya ka kang adlaw diha sa imong pulong. Ug salamat hangtod nining adlaw wala ka maundang pagluwas, pagkabot, pagbuhi sa mga katawhan nga patay diha sa espiritu ug kalag tungod sa pagkamakasasala. Salamat sa kinabuhing dayon ng imong gisaad sa tanan nga mga matuod nga magtutuo ug ikaw mahimaya sa imong pulong karon sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Ug amen. Usa sa mga ilhanan nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios, matuod nga tawo mao ang gipili nga mga katingalahang mga buhat, katingalahang mga milagro nga gihimo niya. Dinhi sa libro ni Juan dili muminos sa 7 ka mga ilhanan o mga milagro nga nagpamatuod gayud nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios, matuod nga tao, ug bisan pa sa atong pagbasa nining adlaw atong makit-an nga gusto gani siyang patyon sa mga pangulo sa mga Hudeo tungod kay giangkon gyud ni Hesus nga siya ug ang amahan usara ug mao kini ang usa sa mga labing dakong misteryo ug bisan matag usa kanato kitang mga matuod nga mga magtutuo kinahanglan kining maong kamatuoran anaa gyud sa kinasuluran sa atong kinabuhi ato gining gituhuan sa kinasingkasing pinaagi sa gahom ug kamaayo sa Espiritu Santo nga adunay usa ka Dios diha sa tulo ka persona, Dios nga Amahan, Dios nga Anak ug Dios Espiritu Santo. Ug kining usa ka Dios nagpaila-ila nga si Ginoong Hesus usab ang ikaduhang persona sa usa ka Dios, matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Ug mao kini ang atong ginumduman sa pagsugod nato sa kapitulo 1. Ang unang duha ka bersikulo sa Juan kapitulo 1 sa sinugdan mao ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong nagalungtad na siya daan uban sa Dios. Pag-abot nato sa Juan 1 bersikulo 14 ni klaro usab ang pulong sa Dios nga ang pulong nagpakatao, ang pulong nahimong unod ug miipon uban kanato. Ug mao kana ang ministeryo ni Ginoong Hesus sa nasod sa Israel sa una niyang pag-anhi nga dili muminos 33 ka tuig ug ang iyahang publiko nga pagministeryo sa nasod sa Israel nag-edad siya og 30 anyos dili muminos sa 3 ka tuig ngadto sa sobra pa niini. Ug sa atong gibiyaan sa Juan kapitulo 4 pagkaanindot nga ang Dios anaa gayud wala gyud muundang sa paghimo og mga pinasahi nga mga butang dili lamang ang paghimo mga milagro nga gihimo niya sa paghimo og bino sa tubig diha sa kasal sa Kana sa Juan kapitulo 2 sa pag-ayo niya sa anak sa opisyal diha sa pagtapos nato sa Juan kapitulo 4 pero usa siya ka Dios nga nasayod sa imong kasing-kasing mupili sama sa pagpili niya ni Nicodemo sa Juan kapitulo 3 sama sa pagpili niya sa babaeng Samarianhon sa Juan kapitulo 4 nagpili sa mga lungsuranon sa lungsod sa Sikar diha sa Samaria nga iyang luwason ug nagpili usab sa opisyal nga hintil ug sa iyahang tibuok banay nga iya usab nga luwason. Ug hinaot nga sa atong pagtan-aw nining usa na usab ka dakong milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus dinhi sa Juan kapitulo 5. Ining dakong milagro makita nato nga 38 anyos ang pagmasakito nining maong tawo. Ato niining gibasa tapos niini may gisaulog nga usa ka fiesta sa mga Hudeo ug si Hesus mitungas ngadto sa Jerusalem.
Kung imong tanawon ang libro ni Juan, tulo ka pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo o piyesta sa pagsaylo ang natindihan ni Ginoong Hesus, mao nga diha nato gibanabana nga dili muminos tulo ka tuig ang iyahang pagministeryo. Wala hisguti unsa nga piyesta kini, pero sa kultura sa mga Hudeo, kung 13 anyos ka pataas, kung lalaki ka, dunay tulo ka kasaulugan o piyesta ang imo gyud nga atindihan, ug mao kana ang piyesta sa pagsaylo, piyesta sa Pentecostes o piyesta sa balong-balong o sa payag-payag. Wala hisguti ug atong makit-an nga miatinder si Ginoong Hesus. So posible kini nga mao kini ang pangilin sa balong-balong o payag-payag, ug atong makit-an nga kini maong dapit sa Jerusalem giduol kini ni Ginoong Hesus. Ug sa Jerusalem duol sa pultahan sa mga karnero anay tuburan nga sa Hebrewanon ginatawag og Betsata nga may 5 ka portiko. Sa ikaduhang templo nga natukod ug bisan pa sa dihang nagudob ang templo ni Solomon ay ang gitukod ug sa pasiguli nini sa panahon ni Ezra, ni Zerubbabel, atong makit-an nga dili muminos adunay napulo ka mga ganghaan, napulo ka mga agianan ang maong templo. Ug usa kini sa mga templo nga gisgutan dinhi pultahan sa mga karnero. Kining maong pultahan sa karnero ana akin nahimutang sa amihanang bahin sa templo ug agatong mga karnero nga ihalad para anhi dinhi ang mga tao moagi nga maghatod sa ilang halad nga mga karnero. Pagkanindot pod tungod kay sa Juan Kapitulo 10 gitawag ni Ginoong Hesus ang iyang kaugalingon, siya ang maayong magbalantay sa karnero. Ug bisan si Juan nga magbubunyag sa iyang pasidungog ni Ginoong Hesus, sa iyang pagpailaila ni Ginoong Hesus sa Juan 1:29, iyang gipailaila si Ginoong Hesus nga siya mao ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. O kining maong dapita, kining Betsata o uban nga mga hubad gitawag kining Bethesda, pag anindot pod sa kahulugan sa ngalan nga Bethesda tungod kay nagkahulugan man kini og balay sa kaluoy ug naghisgot kini pagkamanggiluyon sa Dios. Ug hangtod sa atong katuigan karon wa gyud maupos ang kamaayo, ang gugma, ang grasya, ang kaluoy sa Dios. Mao man gani nga daghang mga pag-awit nga naghisgot sa ang kaluoy, naghisgot sa ang gugma, naghisgot sa iyahang pagkamaayo. Aniya kita karon sa panahon sa pandemya ug atong mahulagway nga adunay mga hospitals, adunay mga tent cities gitawag nga adunay mga nagtolda-tolda nga bisan gani ang mga ubang pasyente nga tungod ni maong pandemya naa sa gawas gibutang ining murag maong mga tolda para adunay dugang nga mga kahigdaan ang mga pasyente nining atong pandemya karon. Kining maong dapit susama ni ana nga adunay giingon dinhi niini na naghigda ang dakong panon sa mga masakiton lakip sa mga buta, mga bakol ug mga paralitiko. Sila nagpaabot sa paglihok sa tubig kay may mga panahon nga ang manulunda sa Ginoo manaog ngadto sa tuburan ug ang tubig ang kutaon ang makauna sa pag-uhubog human makutaw ang tubig siya mamaayo sa bisan unsang sakit nga iyang giantos. Gikasubo nato nga daghang masakiton pero aduna poy daghang mga tilimadon, aduna poy daghang mga tuo-tuo. Sama pod sa atong panahon karon nga daghang mga tao nga wala makaila sa matuod nga Dios tungod kay nabilanggo man sa lain-lain nga mga tinhuan, mga sugo sa ilahang isig ka mga pundok, sa isig ka mga reliyon ug daghang mga buluhaton, daghang mga tilimadon ug daghang mga gipanghimo nga wala gani
mahisupak sa pulong sa Dios tungod kay usahay ang tao miingon man mao man ni namatan ug mahayag mo diretso lang pagsunod sa mga tuo-tuo, mo diretso lang pagsunod sa mga naandan nga salamat na lang hangtod dili maluoy ang Dios, dili siya mohimo sa unang lakang hangtod ang espiritu dili mobuhi sa imong patay nga espiritu ug kalag usab tungod sa imong pagkamakasasala, tungod sa akong pagkamakasasala dili ka unta mahigugma, dili ka unta makaila ni Ginoong Hesus nga imong personal nga Dios ug manuluwas. Pagkaanindot, pagkamanggiluyon, pagkadako sa gugma sa Dios nga siya gyud ang unang muhimo ug lakang. Ug mao kini ang gipasabot nato sa pulong nga grasya. Walay utang ang Dios kanato, mao ni nga di lang gyud niya mapugnan ang iyahang pagkamanghatagon. Siya usab ang magbuot sa iyahang pagkamanghatagon. Versikulo 5, dito'y usa ka tawo nga nagmasakiton sulod na sa katluan ug 8 ka tuig. Sa daghan nga mga nagtapok nga mga masakiton, sa daghan nga mga nanaghigda, kining maong tawo maoy ipili ni Ginoong Hesus. Isip Dios nasayod siya sa imong kasing-kasing, sa akong kasing-kasing. Isip Dios wala usay magbuot kaniya kinsa iyang duulon, kinsa iyang ayuhon, kinsa iyang hatagan ug milagro. Sama nga ang Dios lamang nasayod sa imong kasing-kasing, una-una ug siya nasayod sa imong kaugmaon, siya nasayod kung magpaluwas ka ba niya o dili. Pero dili mapugnan sa Dios iyang pagkamanggiluyon, dili mapugnan sa Dios iyang pagkamaayo ug muhimo gyud siya og unang lakang. Mao nga paborito kaayo nimo ug nako ang Juan 3:16 kay gingugma gyud sa Dios ang kalibutan nga sa samang paagi gipadala niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuog mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Nasayod sa Ginoong Hesus kinsa ang kabahin nining maong kalibutan. Salamat nga hangtod karon bisan sa pagtan-aw nimo sa libro sa pinadayag ang gingharian sa langit ana ang tanang lengguwahe, ana ang tanang matang sa katawhan. Ana ang mga tinubos ni Ginoong Hesus. Ug hinaot ikaw ug ako karon nga nakadungog sa iyang pulong, hinaot manglihok ang Espiritu Santo ug apil gayud ikaw sa pinili, apil gayud ikaw sa tinuod nga magpaluwas sa Dios. Gikasubo nato nga bisan gani ang gipili sa Dios nga 12 ka mga apostoles, gikasubo nato nga isip Dios si Ginoong Hesus lamang nga nasayod nga sa iyahang pagpili sa napulo og 2 ka apostoles, si Judas Iscariote dili di ay matuod nga luwas ug mao kana ang kamatuoran. Mao nga kanunay nagpahinumdom usab ang Dios nga dili tanan nag-ingon Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Sa iyahang wali diha sa bungtod sa Mateo 5:6 ug 7 kanang tulo ka kapitulo nga gigahin ni Ginoong Hesus sa pagwali sa bungtod. Giklaro usab ni Ginoong Hesus nga siya ra gyud ang nasayod sa kasing-kasing sa matag usa. Versikulo 6 sa Juan kapitulo 5, sa pagkakita ni Hesus kaniya ug sa nasayaran niya nga siya naglubog dito sulod na sa taas nga panahon, siya miingon kaniya, buot ka bang maayo? Hinaot madunggan nimo kana nga pangutana sa Dios usab kanimo kanako karong adlaw. Mao kana ang pangutana sa Dios kanimo ug kanako matag adlaw. Ayaw usiki ang matag adlaw nga dili ka makadungog ning maong pangutana, buot ka bang maayo? Ug hinaot kinasingkasing ang imong pagtubag, kinasingkasing imong pagsugot sa Dios nga dili lamang ang imong pisikal nga bahin maoy mamaayo. Dili lamang ang emosyon nimo nga mga problema ang maayo, dili lamang ang
pinansyal nimo nga kabahin mao ang maayo, pero ang labig yung importante mao ang imong espirituhanon nga bahin. Nga manglihok ang Espiritu Santo sa imong kinabuhi. Ang masakiton mitubag kaniya, Senyor, wala ako'y tao nga makatunlob kanako ngadto sa tuburan, inigkutaw na sa tubig ug sa diha nga manlimbasog ako sa paglusad, adunay lain nga makauna kanako sa pag-ubo. Wala makatugkad, wala makasabot kini maong tao sa pangutana ni Ginoong Hesus, ug atong makita nga sa iyang tubag gibase lamang niya ang iyang kaayuhan diha sa iyahang makita, diha sa normal nga mga paghitabo. Pero prangka siya, nasayod siya nga adunay mga tuo-tuo, ug kasubo nato daghang mga tawo nga nagsalig sa reliyon, nagsalig sa mga tuo-tuo nga maoy makaluwas kanila, nga maoy makaayo kanila. Adunay mga tawo nga dili ganahan og usa ka personal nga relasyon sa Ginoo. Bisan matag adlaw gatanyag ang Dios sa iyahang milagro, sa iyang kamaayo, adunay mga tao nga moingon, komportable ra ako sa akong sapi, komportable ra ako sa akong edukasyon, komportable ra ako sa akong reliyon, komportable ra ako sa akong pagkalalaki o pagkababayi o sa akong rasa. Binaot nga dili ka magpabilin nga komportable tungod kay sa tinuray lamang igsuon kung wala kay personal nga relasyon ni Ginoong Hesus, kung dili manlihok ang Dios, kung dili buhion sa Dios ang imong espirituhanon nga bahin. Si Ginoong Hesus miprang kausab sa iyang pulong, maunsa man kung maangkon nimo ang tibuok kalibutan, maangkon nimo ang tanang bahandi sa kalibutan, apan malaglag, maimpyerno lamang ang imong kanag. Wala kay kabugti sa pagpalit sa imong kaugalingong kalag. Ug si Jesus mingon kaniya, bumangon ka, dad-ang imong higdaan ug lumakaw ka. Mao kana ang grasya sa Dios. Sa kadaghan sa mga masakiton ni anang lugar sa mahimo ni Ginoong Hesus ang pag-alim kanila tanan, ngani ang libro ni Juan nagpakita nga hilabihan kadaghang mga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus ni adtong panahona. Nga ang katapusang kapitulo sa libro ni Juan nagaingon nga bisan pa ang tanang libro dili masudlan sa mga katingalahang gipanghimo ni Ginoong Hesus. Walay mga kasulatan nga makasulod ang mga gipanghimo ni Ginoong Hesus. Hilabihan kadaghan ang iyahang gipanghimo nga mga maayong butang, hilabihan kadaghan ang nakasaksi sa iyahang mga milagro. Pero gikasubo nato ang tinuray nga mga luwas, ang tinuray nga mga milahutay, ang tinuray nga miunong gyud ni Ginoong Hesus, pipila lamang. Ato makita nga sa pagtapos sa wala pa sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus sa libro sa buhat, atong makitaan nga bisan sa mga sinulat ni Apostol Pablo, ningon dito nga aduna lamay mga 500 ka mga kaigsuonan nakakita sa iyahang pagsaka sa langit. Atong makita nga pagtapos sa Juan buhat kapitulo 1, atong makitaan nga ang nakungsaran sa Espiritu Santo diha sa buhat kapitulo 2, 120 lamang ka tawo. Gikasubo nato daghan ang gipangtawag, daghan ang nakakita sa milagro, daghan nakakita sa mga maayong buhat ni Ginoong Hesus. Pero jutay lang ang gipili gayon. Ug ginaot igsoon nga hangtod ining tuiga 2021, ikaw ug ako makasinati sa tinuray. Salamat Ginoo.
nga usa ako sa imong gipili. Salamat Espiritu Santo nga sa akong pagkapatay diha sa sala. Imo akong gipili, imo akong gibuhi sa espirituhanon nga bahin. Tungod kang Efeso 2:1 nagahisgot usab nga patay kitang tanan tungod sa atong pagkamakasasala. Espirituhanon nga patay, kalagnon nga patay. Tungod sa espirituhanon, tungod sa atong pagkamakasasala. Ningon usab ang libro sa Roma, kay ang suhol sa pagpakasala mao ang kamatayon. Pero ang libreng gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus. Salamat sa lihok sa Espiritu Santo sa tanan nga iyahang pilion, sa tanan nga mabuhi diha sa espirituhanon nga mga buta. Pero hinaot nga mawala ang pinaagi sa kaluyo, grasya sa Dios sa imong pagtuon, sa imong pagbasa, kung tinuod kang luwas, nakasinati ka sa kamaayo sa Dios, kanunay kang giuhaw sa pulong sa Dios, hinaot nga kining mga tuo-tuo sama nining nahitabo nining maong tawo, sama sa mga nanghitabo tungod kay diha gipangbutang ang mga masakiton tungod kay dunay tuo-tuo nga kutawon ang tubig sa usa ka manulundan. Hinaot nga kung matuod ka nga luwas, wa na kay laing saligan, wa na kay laing hatagan sa imong kinabuhi, kundili ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Nagadala ka sa ngalan ni Kristo. Itawag nimo imong kaugalingon nga Kristohanon ug hinaot nga siya gayud maong imong agalon, siya gayud ang imong sundon, siya gayud ang imong alagaran sa tanan nga pagsimba o pagdaig sa kinasingkasing. Gamhanan ang pulong sa Dios sama sa atong pagtapos sa Juan kapitulo 4, mao kini ang pulong nga naghimo sa tibuok universo, musulti lamang siya o mutungha. O mao ni nga muingon lamang si Ginoong Hesus, bumangon ka, dadaang imong higdaanan o lumakaw ka. Ug diha ang tao na ayo ug gidala niya ang iyang higdaan o milakaw pagka gamhanan sa pulong sa Dios. Buhi gayud ang pulong sa Dios. Mao man gani nga ang gigamit gayud sa Dios para mo turok ang pagtuo sa imong kasing-kasing, mao gyud iyang pulong. Ang gigamit sa Dios aron mabuhi ka sa espirituhanon nga bahin, kinahanglan masangyawan ka, makadungog ka sa pagwali sa pulong sa Dios. Kay hangtod dili ka makadungog sa pagsangyaw, sa pagwali sa pulong sa Dios, ang imong espirituhanon nga bahin dili gayud mabuhi. Kinahanglan mulihok ang Espiritu Santo kauban sa iyang pulong. Salamat sa kamaayo sa Dios, kay ang pulong sa Dios hait pa kaysa espadang dumay sulat. Mao nga sa Roma 10:17 giingon usab nga ang pagtuo mutungha, ang pagtuo muturok tungod sa pulong sa Dios o pulong ni Kristo. Tungod niana mga Hudiyo mingon sa tawo nga naayo, adlaw karon nga igpapahulay o ginadili kanimo ang pagdaladala mo sa imong higdaan. Gikasubo nato nga ang mga Pariseo niining panahona, mga Saduseo, mga kadagkuan sa Hudiyo, ilabi na ang 71 ka mga labawng kaparian, ang labawng kaparian ug ang 70 nga kabahin sa Sanhedrin o sa ilahang labing taas nga pamunuan sa mga kaparian ni atong panahuna. Dili mumino sa mga 6,000 ang mga Pariseo sa unang pag-anhi ni Ginoong Hesus, mga 2,000 na katuig ang milabay. Kasubo usab nato nga bisan ang mga kasuguan ni Moises diha sa Exodo 20, diha sa Deuteronomio kapitulo 5, gidugangan sa mga ang pag-interpretar sa adlaw nga igpapahulay, ang pagdugang sa mga ilang kaugalingon nga mga kamanduan ug mga balaod, ginatos usab ang mga gidugang sa mga Pariseo. Ipasamot nila kalisod para sa sundon sa mga tao ang ilahang mga lagda
nga usahay tupong pa, usahay mo labaw pagani kaysa buhing pulong sa Dios. Ikasubo nato nga hangtod karong panahon na adunay mga reliyon, adunay mga pundok nga ang ilahang mga kasuguan, ang ilahang mga lagda, ang ilang mga ginasunod mas gamhanan pagani, mas usahay lisod ng sundon, usahay mo tupong o mulapaw pagani ka importante sa pulong sa Dios. Apan siya mitubag kanila ang tao nga nag-ayo kanako, mingon kanako, dad ang imong higdaan o lumakaw ka. Kining maong tao buhi nga saksi sa gihimo sa Dios kaniya. Ug sila nangutana kaniya kinsa bang tawhana ang nag-ingon kanimo, dad ang imong higdaan o lumakaw ka. Apan ang tao nga giayo wala makahibalo kinsa sanglit si Jesus milikay naman tungod sa panon sa katawhan ni adtong dapita. Pagka malumo sa kasing-kasing ni Ginoong Jesus, pagka gamhanan sa iyang pulong ug wala gayoy pagpagarbo ato makitaan nga human muhimo nining maong milagro, human mo pili nining maong tao nga iyang ayuhon sa dili mo minos katruan ug 8 ka tuig 38 anyos nga naghigda nagaantos ini iyang balatian. Wala gani magpagarbo, wala gani musangyaw, wala gani magpaila-ila sa iyang kaugalingon. Ug pagkanindot sa Dios nga kanunay nagatanaw ang Dios sa imong kasing-kasing. Matag adlaw dunay daghan kaayo nga komon nga mga grasya nga gihatag sa Ginoo kanimo ug kanako. Ang pagkaon nga imong gikaon, ang imong hangin nga gihanggab, ang adlaw nga misilang karon, ang ulan, daghang kaayong komon nga mga grasya ang gihatag sa Dios kanimo ug kanako. Hinaot kining komon nga mga grasya kung tinuod ka nga gibuhi na sa Dios sa espirituhanon nga bahin, muhatod kini kanimo sa mas labaw pa nga kauhaw, dili lamang sa gipanghatag sa Dios kundi nga makigsuod gayud sa Dios nga manggihatagon. Nga dili ang gasa mauimong dili ang grasya lamang mauimong paabuton kaniya kundi ila-ilahon nimo siya ang tinubdan sa grasya sa suod gayud nga kabahin. Humani ini gikahibalag siya ni Jesus sa sulod sa templo ug si Jesus mingon kaniya, tanawa, maayo na ikaw ayaw na pagpakasala aron dili mahitabo kanimo ang labi pang mangilad. Adunay mga bahin sa kasulatan nga adunay mga balatian nga moresulta tungod sa imong pagkamakasasala. Adunay mga balatian nga resulta tungod sa bisyo, tungod sa pag-abusar nimo sa imong lawas. Adunay mga balatian usab nga gitugot lang gyud sa Dios. Sama ni adtong makit-an unya nato sa ubang bahin sa kasulatan, ilabi na ang Juan kapitulo 9 diin dunay buta usab nga ayuhon si Ginoong Hesus nga niya mga apostoles nanguta naman kinsa may nakasala Ginoo, ang yang ginikanan o kining tawhana ang nakasala ngano nga buta man siya. Pero mingon si Ginoong Hesus ditugot kini sa Dios kaniya aron ikapakita usab ang himaya sa Dios. Dunay mga balatian nga resulta sa pagpatuyang pagpakasala sa tao. Aduna usay mga balatian nga gitugot lamang sa Dios para mapakita niya iyang gahom o kamaayo. Sama ni
ni Maria Magdalena nga gipuy-an og 7 ka demonyo ang iyahang kinabuhi ug nakadawat sa milagro ni Ginoong Hesus ug makit-an usab nato unsa siya ka kasuod, unsa siya ka mainiton nga sumusunod ni Ginoong Hesus. Importante kay kini nga pahinumdom. Ikaw ug ako kung matuod ka nga luwas, nakasinati ka sa kamaayo sa Dios, kanunay nagpahinumdom ang Dios kanimo. Mao kanay trabaho sa Espiritu Santo. Human ikaw maluwas tungod sa iyang grasya, tungod sa paglihok sa Dios, tungod sa pagbuhi sa imong espiritu, sama sa gihimo sa Dios diya sa Efeso 2:8, grasya gayud sa Dios. Ang imong kaluwasan, grasya sa Dios. Ug ang gamiton sa Dios nga madawat nimo kini ang grasya mao ang imong pagtuo. Pero nining kamaayo sa Dios, nining dapita atong makit-an nga miuna gyud paghimog lakang ang Dios. Wa makasabot kining tao pero gisugo lang gyud sa Dios. Ingon ni ana ang kamaayo sa Dios. Usahay mo kanang kahulugan sa grasya makiong ka Ginoo, dili ako takos niini, dili ako angay mo dawat niini. Kinsa man ako Ginoo nga matao ka, nga labing kabo sa pasungan, kinsa man ako Ginoo nga magpakamatay ka dito sa krus sa Kalbaryo aron pagtubos kanako, kinsa man ako Ginoo nga imo akong pilion, nga imong buhion akong patay nga espiritu pinaagi sa pagpanglihok sa Espiritu Santo. Ug mao kana ang giistorya usab ni Haring David sa Salmo kapitulo 8. Sandayang nakita niya ang kainindot sa gipanghimo sa Dios sa kalangitan, sandayang nakita niya mga kabituunan, nakita niya ang bulan, nakita niya ang kainindot sa kalangitan. Ningon si Haring David, kinsa man ako Ginoo, kinsa man ang tao nga imo mang tagdon sa man ini. Hinaot nga mao kini imong bation kanunay. Nga kung doon na kay personal nga relasyon sa Dios, pinahan siya ni Ginoong Hesus, sugo siya, ayaw na pagpakasala aron dili mahitabo kanimo ang lapipang mangilan. Hinaot ang espirituhanon nga kaluwasan, hinaot ang imong kinabuhi karon kung nakasinati ka man sa kamaayo sa Dios, dili mahimo nga dili magakunhod ang imong sala. Nagatrabaho ang Espiritu Santo sa imong kinabuhi. Nagalihok mo sa Dios diya sa tulo ka persona sa imong kinabuhi. Kung unsa ikaw karon, dili na ikaw. Kung matuod ka nga luwas, lahi na ang imong kinabuhi karon. Sama sa giingon sa 2 Korinto 5:17. Ang tanan nga anaa na diha kang Kristo, na tao na, bag-o na siya nga pagpakatao. Ang daang mga butang milabay na, bag-o na siya. Ug mao kana ang mahimo sa Dios alang kanimo. Ug ang tao milakaw iyang gisuginlan ang mga Hudiyo nga ang nag-ayo kaniya mao si Jesus. Hinaot nga ang pagsugilo niya sa mga Hudiyo aron unta ilabang tuhuan si Ginoong Hesus o wa lang yun siya pagtagad sa gihimo ni Ginoong Hesus kaniya. Tungod kay iyang pagsugilon kanila sa mga Hudiyo sa kadagkuan, may resulta man hinuon niining giingon sa versikulo 16, ug mao kining hinungdan ngano nga si Jesus giluto sa mga Hudiyo kay kini gibuhat man ugod niya sa adlaw nga ipapahulay. Pero kanunay ipakita gyud ni Ginoong Hesus nga isip Dios, labaw pa siya ang Dios sa adlaw nga ipapahulay, siya
naggama sa adlaw nga igpapahulay busa walay tao nga mas mulabaw pa kaysa sugo sa Dios may tungod sa adlaw nga igpapahulay ug ang garbo sa mga Pariseo natando gayud tungod kay sila mismo nag-usog man sa mga kalagdaan, nagdugang man og mga kasuguan alang sa adlaw nga igpapahulay. Ipadayon si Ginoong Hesus diri sa bersikulo 17 ug 18 pagpamatuod nga siya matuod nga Dios. 16, 17, 18 importante kayo nga mga bersikulo nga nagpamatuod nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios. Gikan gyud sa iyang baba ang perfecto nga Dios. Bisan ang mga milagro nga iyang gihimo walay gahom ni bisan kinsa nga makaayo ug usa ka masakito nga 38 ka tuig nga naghigda kundili ang Dios lamang. Pero gikasubo nato nga ang mga Pariseo tanang mga milagro ni Ginoong Hesus gahi na gyud ilang mga kasing-kasing tanang mga maayong buhat ni Ginoong Hesus ilang pasangilan si Ginoong Hesus nga ang nagpaluyo sa imong gahom mao si Beelzebub. Mao ang yawa ang nagpaluyo sa imong gahom. Reliyoso sila pero nagmarcha sila, nagpadulong sa linaw nga kalayo. Ikasubo nato daghan sila. Pero ang ilang mga posisyon, ang ilang mga ranggo di na sila andam makigila-ila sa buhi nga Dios. Hinaot ikaw ug ako igsuon ato yung makit-an si Ginoong Hesus sama ni ining makita sama ni ining giingon niya sa 16 hangtod sa 18. Bersikulo 16 matuod nga Dios si Ginoong Hesus tungod kay way magbuot kaniya sa iyang himuon sa adlaw nga igpapahulay tungod kay siya maoy naghimo sa matag adlaw. Apan si Jesus mitubag kanila sa bersikulo 17, ang akong amahan nagapadayon sa pagbuhat bisan pa hangtod karon ug ako nagabuhat sa ingon man. Giangko ni Ginoong Hesus nga siya ug ang amahan usara tungod kay unsay gihimo sa Dios nga amahan mausab kana ang gihimo ni Ginoong Hesus. Ang tanang mga milagro nga iyang himuon, ang tanang mga maayong buhat nga iyang himuon, ang tanang mga pagwali nga iyang himuon, ang tanang pagpamautismo nga iyang himuon kauban sa mga tinun-an sugo kana sa Dios nga amahan ug unsang kabubuton sa Dios nga amahan mausab ang gihimo sa Dios nga anak ug mausab ang gikauyunan ug himuon sa Dios Espiritu Santo. Mutapos kita dinhi sa bersikulo 18 ug mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya dili lamang tungod kay gilapas niyang adlaw nga igpapahulay kundi tungod usab kay ang Dios iya man gitawag nga iyang kaugalingong amahan. Ug sa ingon ni ana nagpakigsama siya sa Dios. Adunay tulo ka butang nga akong ibilin para sa matag usa kanato aron na mahinumduman nato kining maong bahin sa kasulatan. Una, atong hinumduman ang kaluoy sa Dios. Ang iyang compassion, ang iyang may gugmaong kalulot. Ug mao kini ang nagpaluyo sa hangtod karon naglungtad pa kining maong kalibutan. Binaot nga sa pagtapos nining maong kapanahunan nagapaabot ikaw ug ako igsuon sa atong sa mga matuod nga luwas sa iyang pagsakgaw, sa iyang pagbayaw. Nga magahulat siya sa mga matuod nga luwas diya sa panganod sama sa kakalit sa pagpamilo. Makadungog ikaw ug ako sa trumpeta sa Dios ug mukuyog kita kaniya, hulaton kita niya diya sa panganod, mukuyog kita kaniya
diha sa iyang gingharian mao kini ang giandam sa mga matuod nga luwas. Bagong lawas sa mga gipapahuway na sa Dios nga mga matuod nga luwas, usa ka lawas nga mabanhaw sama sa iyang lawas. Ug kanato usab nga maabtan niya nga buhi, takulaho lamang mabag-o usab ang imong lawas, may mayaon nga lawas mo kanay ang giandam. Sa dili pa ang 7 ka tuig nga kasakitan, ikaw ug ako pakig-uban sa Dios sa 7 ka tuig dito sa gingharian sa langit, samtang dinhi sa yuta ang mahibilin 7 ka tuig usab nga kasakitan. Ug hinaot nga sa di pa ka na moabot, ang Dios magabuhi sa imong espiritu, sa tanang makadungog, sa tanang makapatalinghog, tanang magpabilin sa iyang pulong. Ug mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya, dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw igpapaulay, kundi tungod usab kay ang Dios iya man gitawag nga iyang kaugalingong amahan, ug sa ingon ni ana nagpakigsama siya sa Dios. Ang grasya, ang kaluoy sa Dios, ang ikaduhang butang atong hinumduman ang iyahang physical o espirituhanon nga grasya nga maulamay makahimo og pag-alim pag-ayo sa imong kinabuhi. Espirituhanon nga pagkaalim, physical nga pagkaalim, numdumi ang iyahang grasya. Dili kini angay kanimo o kanako, pero iya kining gihatag pinagi kang Kristo Jesus. Katulong butang kung saan nimo pagtubag si Ginoong Jesus. Hinaot mo musunod ikaw sa giya sa Espiritu Santo. Hinaot mo simba ka sa kinasingkasing. Hinaot mo pahibalo ka sa uban sa mga maayong butang nga gihimo sa Dios sa imong kinabuhi. Ug andama ang imong kaugalingon tungod kay sa matag adlaw nga moabot, nagakaduol usab ang iyahang pagbayaw, ang iyang pagsakgaw, ang iyahang pagpakig-uban kanimo ug kanako diya sa iyahang gingharian. Dios himayaon ug hinaot nga ang iyang pulong magpadayon pagpatubo sa imong pagtuo sa imong gugma ug pag-alagad kaniya. Kasiyaman ang unang nahigugma kanimo ug kanako.